Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Rovelyn, hingkod ang pangidaron. Minyo, apan dili pa kasado. Kinsi ka tuig naming nag-ipon ni Crisanto ug may uno may ka mga anak. Taga General Santos City ko. Og punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa kalit nga pagkausab sa akong kaipon. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Hoy, Robilin, naunsa nagutaon mong Crisanto? Nagpatuyang naman lang mo sa inyong gibati. Unsa man mo? Dato nagyud kayo mo? Nga sige pa manggihapon mong panganak? Nay, Crisanto mo ay. Ha? Ibasol ba ni mong Crisanto sa? Nga kamo mang duha ang nag-ukob niyang gibuhat ninyo ng mga bataa. Tiaw mo na. Unom na ng inyong mga anak. Tunga sa dosina na. Wa pa mo'y planong mahunong? Unsa man? Usahon na ninyo kadosina ang inyong mga anak. Mamagid, uy, di pud ma, uy. Asa man din na padong, nga mura man mo ugway panagang. Pusot-pusot naman na ng inyong mga anak. Uy, mura baya mo og dato, nga daghan og ikabuhi. Pobre sad baya ka ita. Maayo unta to og daghan ta og kwarta, kay bahala na lang unya kung pilay inyong mga anak. Unya ingon ana oh. Luoy kay mga bata nga makuwang-kuwang taon sa kaon. Tungod sa kadaghan nila magsaho kaon. Maulagi ma. Maong ingnon ako sa Crisanto ma nga magkontrol lang eh. Unsa mo sang kontrola? Nga nag-kills ka bitaw sa una, ikaw masarang di ganahan. Kaya nasa puton ka. Sigla ba na mo? Ang makontrol na lang gutaan ng butanga, Chris. Unsa? Kontrola lang ko sa ubang mga butang, Rovelyn. Ayaw na lang butanga. Ako pa'y sa puton anak kung didaan ko ni mo anak. Crisanto po, uy, daga na kayo tog anak. Oh, kung mauna, magpalayo na lang ko. Ha? Wala ko kumuingon nga kinahanglan kang magpalayo. Unya kay di mo ko kontrol sa akong kaugalingon anong butanga kung permit ang magduog. Kung palayo na lang ko. Kuyog na lang ko sa akong maguwang sa Manila. Adto na lang ko mangitag trabaho. Ha? Unsa? Nisugot kang moadto og Manila si Crisanto Robilin. May rasad ma, uy. Ron maundang na po may panganak. Unya? Adto na sa doon niya na magsigig panganak si Crisanto dito sa Manila. Ha? Simbak ko ma, uy. Lalaki to na si Crisanto, di na manganak. Oy, oplok. Ingon bago kong si Crisanto ang mga anak? Ingon bito ko. Ingon ko, adto na sa doon niya na makapaanak si Crisanto sa Manila. Ha? Iya lang na naong ni Murubilin. Patuga-tuga pa man taon kag panganak og daghan, oy, ngawa man taon kay buot. Oh. Ikaw lagi dili mahilabtan og lain. Apan, si Crisanto niya dito day. Libre na, nga makahilabot bisag kinsa. Simbak ko to ma, uy. Panarbaho to ng tuyo ni Crisanto dito. Panarbaho niya. Ingna kong baka kunday. Mangita, ginaglain dito sa Crisanto. Ma? Tubaga, Crisanto, uy. Asa naman ka? Nanawag daw sa Rovelyn. Bago ka pa galing nanawag ganina? Kuan ba ka nang... Unya, kita nakagtrabaho des Manila. Iba nagsulti naman tana. Nga nakasuod na ko isip construction worker dire. Ug unang adlaw na ko ron sa akong pag-duty.
Oh, o day tuod no, nakasulti na day ka na ko, ana. Saba ka diyo eh. Nag-check out pa ka na ako no. Ha? Wadong, oy. Saba ka diyo eh. Ayaw kung si panawag na ako, be. Kaya makadisturbo ka sa trabaho din eh. Makasabang kuspurma na mo din eh. Pasaylo alangot ko dong. Kanang, hindi mingaw lang ko ni mo ba? Unsa? Wadi ka mingawan ako dong. Huwag mingawon ko. May mahimo ba ko? Ha? May mahimo ba ko? Sige dong, trabaho na. Kay manlaban na sab ko. May pamangita kag trabaho mo diya. Di ka magsigil check up na ako dre. Nakadisturbo ka sa trabaho. Dong. Misalig rasab ko sa kumbana nga mulargag Manila aron manarbaho. Kay dukay na sad baya may nag-ipon. Gani, unom nakabuok ang among mga anak. Lisod no sabgod ang pangita diri sa among lugar. Maong nisugot na lang sab ko nga manarbaho siya Manila. Sa permero, okay pa ang pagpadanya sa iyang sweldo nako. Matag simana ang iyang sweldo. Apan nagkadukay, madilig naman. Unya. Unsa? Oh na, ma. Di na ako maguntak sa Crisanto. Basin kon lobat lang. Pila ka adlaw na ako kinuntakay niya. Uga na sir siya mapadagwarta na mo, ma. Hay, kanang. Maoy di maayo. Ang di makontak, makarason pa nga lobat. O nawa ba ka ang cellphone? Apan, kung wa na mo padaog sweldo, lahi na lang istorya ha. Pasig kita na tuglaing babay. Simbak ko, ma, uy. Matabang simbak ko. May manog nagsunod-sunod ka tuntuhana. Basin ba kung may kakulian lang? Simbak ko kung asa nakaintaon Los Crisantos, Manila, ma. Simbak ko kung may dautang na hitabo niya. Dili na mao nga akong pagtuo, Rubilin. Pero kung nagbinuang manggani unta dito sa Manila, unta, dili niya iapil ang mga bata. Unsa may kauno ninyo ron? Ngawa naman ka, magpadani mo kwarta. Lagi taon, ma, uy. Na, pagtanaw dito og bugas, aron may malungag mo dito sa inyo. Pagdapod og pila ka dilata. Salamat kay ma. Ay, tuod. Di ba nga, may gikuyugan man siya sa Manila nga taga din sa ato? Ang iyang maguwang. Ma, si Arturo. Murag na uli na sa Arturo. Ha? Adoon ako, ma. Ay. Pasaylo ako, Rubilin. Nga, wadayan ko masulti ni mo ini. Ha? Kaya nga naman di ay noy. Ay, si Crisanto. May lain ang kaipon sa Manila. Ako bitang gibadlong. Gahi kay ko Ako kay bawo nga wala din magpadani mo kwarta. Kaya akong giingnan nga di gid ka pakalimtan ang iyang obligasyon sa mga bata. Kinuo ko. Mag-usa naman lang miya ni Manoy. Usahan ko man na pagbuhay nga mo unam ka mga anak ko sa ko'y trabaho, Noy. Umagagmay pa sa silang biyaan. May bago man kong numero niya. Ato tawgan. Kaya gatong iyang unang numero, wala na to. O di nag-ilisog numero ang karahong dako. Aron di ay, di ka makakontak niya. O di na maayo. Miring na. Ikay tubag. Laloy! Crisanto, Dong. Kahimo ka ba nininamo sa mga bata?
Matod sa maguwang sa kong kaipon, nga dugay na di ay nga may kaipon si Crisanto sa Manila. Og sukad silang nag-ipon, gipasagdan na lang yun mi niya sa among mga anak. Wa na ko mag-apas pa niya, kay di man sab mi kasado. Ang ako na lang gukdo niya, ang suporta na lang sa mga bata, kay uno man gud ang among mga anak. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, di mi kasado sa amahan sa unong ko ka mga anak. Makagukod ba ko og sustento niya alang sa among mga anak? Ikaduhang pangutana, unsaon man ako pag-demand niya og sustento, nga tuwa man siya sa Manila. Iya man kong gilikay-likayan. Ang ako lang nibawan nga, naa siya karon sa Malate, Manila. Ikatulong pangutana, unsa man nga dokumento ang akong gamiton, aron magkagukod ko og sustento niya, nga dili mi kasado. Ikaupat og katapusan, kung dili na gyud siya mo suporta sa mga bata, pwede ba na ako silang ipapreso siyang kaipon karon? Kaya ang bag-o magud ko nun yang kaipon ang magpugong nga dili mo padana mo og suporta si Chris. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kining akong suliran, Rovilin. Mayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. No, mga personal nga mga problema, kinsa nang mga naay problema sa ilahang mga kapika, sa ilahang karelasyon, sa ilahang kabanay, sa ilang mga parente, sa ilang mga silingan, no, silang mga kaila katrabaho, sa inyo habarong pagpanrabaho. No, or kung kinsa lang yun ay gusto i-share kay medyo bugat ang inyong dughan, inyong kasing-kasing. Ay sus, ipagawas na, i-unload na nato mga sukintig paminaw, no, ipadala ang inyong suwat sa suliran _612@yahoo.com. Naapod tay Facebook account. Sikat kay atong Facebook account. Uy, kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Taga General Santos ang atuang letter sender. Karong adlaw og taguo nato siya sa pangalan nga si Rovilin. Gipadala ni niya iyang suwat sa kini ang akong suliran official writers page, no? Kani siya iyaning pangutana bahin sa iyahang kaipon kay 15 years na silang nag-ipon, no? Wala sila nakasal og unom ang ilahang anak, no? Unya ang iyahang problema is di man kuno magpadag tarong og sustinto. Pila ka tuig na kuno unya nagtrabaho ni siya, nanaylaing kaipon, construction worker, no? Unya every week ang iyahang sahod niya tuara ba kuno sa Manila. Sige. Una niyang pangutana ni Rovelyn, dili ni kasado sa amahan. Ubay-ubay yun sa unom ko ka mga anak, mag-family planning lagi taday, guys, no? Kadaghan aning unom, unya watay tarong pangita. Makagukod ba ko og sustinto niya alang sa among mga anak? Aw, yes, makagukod ka, pero base sa iyahang trabaho ba? No, ang akong pangutanag, napapod nila ing kabilinggan o obligasyon dito, unsa naman lay mahabilin ipada sa inyo. Uno magka nakabuok, mag-family planning ta, kay maski pag di mo magbuwag. No, okay ang inyuhang panag-ipon, okay ang inyuhang panangkaminyoon. No, kanang ang unom ka anak, labi na karong panahonang mahal na kayong palaliton, wa mo kakita gas, mga higala. Sus, kataas. Nagkaanam og kataas. The other day, murag pag November 1, nakabasa ko nga ni saka na pong gas. May gani ning ubos-ubos og pila to ka sentabo ang diesel. May gani diesel akong sakyanan. Pero mahal gihapon ha. Wa gihapon kabawi kumpara sa pagsaka ang pag-ubos sa presyo sa gasolina. Muna sa ato ang mga
pagplano sa kinabuhi, importante gyud na apilon na tong family planning, ha? Now, ang imong pangutana, yes, makagukod man ka. Ang ako lang sang pangutana, timan-i nga ang kanang paghatag og sustinto, magdepende manggod na kung pilay income ug kita sa atong gipangayuan. Balansihon man na nato, pilay gikinahanglan, no, sa inyong mga anak nga konsumo, balansihon po na nato kung pila po iyahang kita. Kay kung pananglitan 10,000 ang inyong ang itong sumada sa konsumo matagbuan, iyang sweldo 7,500, short patag 2,500, mugasto pa sa siyang kaugalingon, balanglitan na minyo na siya na sa iyang kaugalingon pong anak dito, pila naman la iyang mahatag, no? Then we'll have to make do. But still, to answer your question, correct. Pwede gyud ta kapangayog sustento kay obligasyon man na niya isip amahan anang mga bataa, ha? Ikaduhang pangutana, unsaon man nako pagdemanda niya og sustento nga tua man siya sa Manila. Iya man kong gilikay-likayan. Kisay mulikay anang unom kabuk imong tubagonon, wa tingay ito ikahatag. Ang ako lang nahibaw-an nga naa siya sa Malate, Manila. Kadako raba anang Malate, Inday, Rubilin. No kinahanglan makahibaw gyud ta og asa dapita, pero ug katultol ka sa iyahang karaan nga address, I think no diha dapit sa inyo, then pwede gyud nga adto lang nato ipada ang demanda, pero magsugod siguro ta pangitaon nato baron sa Facebook, mangayo tag cell number, atong suwayan og kontak nga hoy panuway. Regards. Okay pata. Kumusta na? Tayong nalimot kang na kay unom kabukbak team gibilin diri General Santos dong, no? Atong suryahan og tarong. Di man ta kinahanglan mo demanda dayon, ato lang sigurong remindan, basi nalimot ba? No, baka nakalimot. Kay Tagalog naman. No, kumusta ka dyan? No? Pagutan atong ingnon nga huy kanang ang imong unom ka anak ba obligasyon nimo mahimo ba suryahan ta lang nigtarong nga magpadakag maski gamay lang no nga sustento ibahin-bahin ni kay di man pwede nga mulimod ka sa imuhang obligasyon nga unom man ni kabuok ang atong anak, no? Pwede gid ka makagukod because ang obligation sa usa ka papa nagtangag man gyud na ngadto sa iyahang mga anak maski pagwa mo na minyo. Okay? Ikatulong pangutana, unsa kuno nga dokumento ang iyahang gamiton para makagukod og sustento niya nga di man mikasado. Ang birth certificate di aning mga bata Rovelin. Noon ang hinaot ko nga maski dili mo kasado, nakabutang gihapon didto ang pangano no sa papa aning imuhang mga anak nga unta na adito nakabutang, and then mo man ay ato ang proof nga siya gyud ang papa og siya no obligado nga mohatag og sustento nimo. Katapusang pangutana, kung dili na gyud siya mo suporta sa mga bata, pwede ba nako sila ipapriso sa iyahang kaipon karon kay may bag-o man sad kuno siyang kaipon ang nga maoy magpugo nga di mo padag suporta. Okay, ang kanang pagpriso, usually, basta support, di man gud na kasong kriminal unless naatay basihan for economic abuse under Republic Act 9262 nga pwede nato siya ma-convert into a criminal case. Pero ang kana siya nga atraso, adtura sa amahan sa imuhang mga anak. Katong imong kanhing kaipon, di nimo pwede makiha ang iyahang bag-ong partner karon tungod kay naa na sila'y ilahang relasyon ug kaugalingong pamilya kay dili man mo kasado. Unta to kung kasado pa mo, pwede gud nato silang makiha og kaso nga concubinage. Kana nga dili mo minyo, kana pod naapod siya katungod nga manimpad ug mangita pod og lain nga kaipon og kapikas. Arita focus, Rovelin, ngadto sa
support ug pagpangayo ug sustento ug pagpangamahan anang imuhang kapikas ngadha sa imuhang mga anak. Kontaka, pangitaa, duulang mga pamilya para manghinaot ta nga at least man lang mahinumdum siya, nga amahan siya ug naa siya obligasyon ngadto sa mga bata. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, mayong adlaw, ug amping mo mga sukintig paminaw. Sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Carmina. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, What Matters Most. Matters is how sweet, not how many summertime, early morning smile. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa Kinugitan, Lubuk, Bohol. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Carmina. Nindot ng balita, anak. Nga duna na daay mo'y planong magminyo. Mao, nalipay mi para ninyo. First love na ko si Flint, ma, pa. Og bisag ka usa, wag yung ko makadungog nga namoy reklamo niya. Mausag sigurong niabot mag-ingon ani kadugay. Kaming mama nimo, wa mi pagsupak anang bata, kay nakita man namo nga matidundano na siya nimo. Og pedangga sad kaayo kaniya. Maong wag yun may pagsupak ni Papa ninyo sa inyong planong pangpagkasal. Salamat, ma. I take this ring as a sign of my love and faithfulness. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Uy, wala. Natagag ang sing-sing nga. Ako tang isuot sa mong kamot. Pingan naman na. Ano? Kabra! Saan naman to? Diara. Yawan ako eh. Binagog matagbaw pa kong pangita. Isulob na ako sa mong kamot, ha? And now, I pronounce you husband and wife. You may kiss the bride. Abi ni mo, Carmina, katong pagkahuga sa singsing, kung sa kinaraan pa, malas pa yato.
Na ako no'y mga pagsuway nga moabot sa inyong kaminyoon. Mama, gid, uy. Mutuo man ka anak ma, uy. Bitaw ma. Normal naman siguro nga naagi mga pagsuway. Pero nahibaw ming duha si Carmina ma. Nga bisag unsay mahitabo, dili gid mi magpadaog sa problema. Dili gid mi magbuwag tungod kay mahal kayo na mo ni Carmina ang usag-usa ma. Mao gyud. Han, pila naman kabuwan sukat makasal, pero wa magyapon ka mamabdos. Mao lagi, Han. Kuyog ka ta magpa-check up, Han. Sige Han. Kuyog ta aron atong mahibawon kung ano. Mabaw ang matris ni Mrs. Dili siya basta-basta makaproduce. She needs more rest and take vitamins if willing siyang magkaanak. Mao ba, Dok? Sige. Salamat, Dok. Han, nakadungog ka sa gisulti ni Doktor. Kinahanglang mupahuway ka o inom og vitamins. Buhaton ako ang tanan, Han. Aron makakita ta sa atong liwat. Bisag kanus wag ko makadungog ni Flint kay iya akong gisudyaan. Bisag iya akong gisigihag comfort nga dili ko magpakawa sa paglaom. Pero nasayod gyud ko nga nangita na gid siya anak namong duha. Iya lang ning kiluom. Puhon-puhon. Maluoy ang Ginoo. Mahatag ra gid unya na nako nimo, honey. Uy, Jelly! Kumusta naman ka, uy? Kumusta ang balikbayan, ha? Heto, nagbabalik alindog. Uy, kamo mo kumusta ni Flint? Gimingaw na kay ko ninyong duha. Kamu biyagoy akong suod sa high school pa ta. Maolagi. Kumusta naman mo, uy? Maolagi, uy. Wa pagin mi anak hantod karon. Unsaon? Mabaw manggug kuno ang akong matres. Ay, hala, Ay, sige lang, day, uy. Ay, laghunungi, hangtod dili gud mo makabuo. Ihatag ra lagi na sa Ginoo, day. Salik lang. Salamat, day. Uy, naabya ko'y pasalubong para ninyo. Mao ba? Wag gid mi nimo kalimti, ha? Mahimo pagkod ng makalimtan ta mo. Dawatan ni Wow! Ubay-ubay gid ni da. Salamat, Jelly. Han, nami seminar ba? Out of town. Maubahan? Unya mga 3 days yun kong mawa din isbay. Okay ra ka nga, ikaw ra din eh? Okay rahan, uy. Musuroy man sa tos Jelly din isbay, so dili ra ko magmingaw. Basta pag-amping baya dito, ha? Yes, Han. Uy, day. Bisan pagminyo na mo si Flint. Pero ayaw gihapon og kumpiyansa, uy. Kay bisan gani ako. Naibog mong gani ko ng imong bana. Kay gawas nga hitsuraan siya. Puutan pag yun. Amaw mong kaday, uy. Day, dili ko angay mabalaka. Kay dako ko pagsalik sa kumbana. Nahibaw kong dili niya kaya nga pasakitan ko. Uy, lami mo nung takayo to istorya ganina, uy. Kalit mo lang yung kagisgot, ani. Bibi, change topic na lang tabi kay. Dili ko gustong ma-stress. Han, nasa may seminar ka ron. Ato na ko, ha? Nagdalit ko. Bye, Han. Ambig din na, ha?
Amping sad. Sunod-sunod naman ang mga meeting o mga seminar ni Honey sa trabaho. Si Jalining nanawag. Nga naman ka ha? Hello? Day, asa si Flint? Naay meeting og seminar day. Unsa? Oh, nga na di ay. Arian na lang ko sa akong nahimutangan, B. Pagdali dayon ka emergency ni. Ha? Oh, sige. Tanawag kinsa na. Si Flint kan ha? Og may kaubang babae. Maong gipaanhi gyud dayon tika aron masayod ka. Ako silang duulon. Flint! Carmina? Han? Pwedeng mag-istoryetas, bay? Dili ko gustong iskandalo. Flint? Dina, please. Amo na sini mag-asawa. Ayaw sa pag-apil. Karon nga ni anata sa ato. Explain ni kus na hitabo, Flint. I-explain ako, Han. Usay po, di pasabot sa akong nakita, ha? Nga na kaila yung babae nga kauban. Nga seminar man ang imong panakita ko, di ba? Carmina. Sorry. Sorry, Han. Han, pasaylo ako. Gano? Doon na ka ba'y nabuhat nga sa? Katong babae nga imong nakita. Panong na may magkaanak. Unsa? Pasaylo ako. Pasaylo ako kung saan na himo. Sorry. Flint! Nanganak na si Dana. Og nakita na kong lipay kayo si Flint. Pagkahibaw niyang nana si anak. Sakit man tuod. Tungod kay dili ko makahatag niyang anak. Pero malipay kong makakita nga nalipay siya. Han, salamat ha nga. Imo kong gipasaylo. Salamat po nga. Gidawat mo ang akong anak ni Dina. Nahibaw kong naginamhinam ka nga magkaanak, Han. Bisag sakit alang nako pero malipay kong magtanaw ni mong malipay ka. Han, nahibaw kong dako kay kubsaan mo. Pero isaad ako nga ang bata ra mo iya akong suportahan. Nahibaw kong maunay kuwang sa atong kaminyoon, Han. Nga dili na ko mahatag ni mo. Maong andam ko musabot ni mo. Han, si Dina nanawag. Tubagon na ako, ha? Hello, Dina? Unsa? Sige. Wala ko sa inyo. Sige. Magpalit na ko tambal. Bye. Han, nasakit ko na nga akong anak. Okay na nimo kung adoon sa anak ko? Mao ba? Sige. Ato lang ka na kinahanglan to ni mo. Salamat na. Mubalik ako dayon. Bisan ang tinuod. Nasakitan ko. Pero dili ko gustong idaho imong kalipay, Flint.
Kamartir ni mo, friend, uy. Sobra ra kay kakamasinabtanon ni Flint. Bisag nasakitan na, hala, luom gihapon. Andam ko mo sakripisyo para sa kumbana, day. Wa gani ka kahibaw. Basin gituyo na sa inahan sa bata, nga gamiton ilang anak aron magpirmi si Flint nila. Uy, ayaw gyud og kumpiyansa. Kay tan-aw na ko anang bayhana, no? Feeling wife kaayo. Ikaw lang. Daghan ra pagkawatan. Tigalig makurat na lang ka nga ang imong bana na ilog na gyud ay sa lain. Oh, Jelly. Han, unsa kay maayo kun huwaman lang nimo imong anak ni Dana. Dadon nimo dinis ato ba? Aron sad naa dinhi imong anak bisag usa ka semana lang good. Oh. Aron sad makatabang kog bantay. Uy, tinuod, Han? Okay rin mo? O lagi. Ako siyang atimanon nga murarasag akong kaugalingong anak, Han. Han, Oh, salamat. Salamat kayo. Swerte kay ko nga ikaw mo'y akong asawa. Liwat ka kay ni Flint ang bata ang imong gikugus-kugus, no? Di gyud ikalimod. mao lagi. Siguro kun amo pa ning anak ni Flint, ako na siguro ang pinakamalipayon, day. Ay, sige lang, day, uy. Basin maluoy ra ang Ginoo pohon, ug hatagan gud mong anak ni Flint. Oh, kinsa gud ron, uy? Kaisog ba? Ablihan na to, day. Oh, Dana? Ha? Ngika ni mo, no? Gikugus-kugus pa ni mong akong anak? Ambina! Dana, pwede dili lang sa nimo kuhaon ang bata kuno pa si Flint? Nahibaw ko, oy. Nahibaw ko nagsilos ka sa among anak. Maong gusto ni mo ang bata. Nga naan mo din sa inyo. Aron dili na mato si Flint sa amo. Hoy, day! Day, hinahinaya kuno ka ng imong ba, uy. Kaisog ba yain tao ni mo? Wala ba kas inyo? Ha? Asawa ka ra ni Flint, oy. Pero akong anak dugo ni Flint ka naglatay sa iyang kaugatan. Ug dili na ko usa nga dili ka makatag og anak sa imong bana. Mong ayo paghinilas oy ka asawa ka ra. Dili sama na ako nga bisag pila pa ka anak ang pangayoon ni Flint, kaya na kong ihatag niya. Uy, hilasa! Aning bayhana, oy! Bisag pila pa'y anak ninyo ni Flint. Ako gihapon ang dunay dakong katungod kang Flint. Tungod kay ako mo'y legal wife. Og ikaw, mura na kag iring sadan nga pwedeng paanakan? Oo, sakto ka. Tungod kay matag higayon nga mo ato si Flint sa amoa, adunay nahitabo na mo. Unsa? Ha? Nga duwa ka sultihi? O hinoon, dili gud siguro kaniya sultihan. Kinuo ko. Ikaw bang bayhana ka? Nagsupra naman ka, oy! Marika! Kay galungot-lungot! Agit ko ni mo! Aray! Kasi sama! Buhi ka! Buhi, iday, ha? Muning ko, ni mo! Gusto na maros ko sa mga anak sa ikadwa ng mga anak ni Flint! Unsa? Lakaw na, ha? Lakaw na! Pagkagkag naong da! Lakaw na kung hindi ka gusto magubay mong naong! Tungod ba kay dili ko makahatag ni mong anak? Maong nagpakasaha na sa kagbalik na ako. Unsa man ang ipadultay nimo? Mabdo si Dana sa inyong ikaduhang anak. Gisabuti ka pag-una. Kay basig aksidente lang ang nahitabo ninyo. Pero ikaduha? Ha? Dili na namatawag og aksidente, Flint. Tinuyoan na ninyo. Sugod karon.
Wala kay katungod pang mupauli anibaya. Kay makigbuwag na ko nimo. Ug ayaw na gid pagbalik ha. Kay dili gid ka mapasaylo. Day, naunsa naman in taon ka, uy. Kadaot na ba niyo? Sukad lang mo nagkabuwag si Flint. Wa naman in taon kay kaon-kaong tarong, uy. At tinanasag ko nun ang imong kaugalingon, pe. Ay! Carmina! Ginoo ko! Naguyapan siya! Dalan ko siya sa ospital! Dili ka angay magpa-stress kay mabdos ka. Mag-usa na kakabuan nga mabdos. Unsa dok? Ginoo ko. Nak, kinahanglan nga imong sultihan si Flint nga nagsabak ka tungod kay may katungod siya. Kung unsa may nahitabo sa inyong kaminyoon ron, mga pagsuway lang ka na. Unsa may gusto niyo? Mga nakang way ilhong amahan imong anak. Kinahanglang mangisog ka para sa imong katungod kay asawa ka. Ilabi na yun para sa imong anak. Kinahanglan nga isog kang muatubang sa mga pagsuway sa kinabuhi karon nga mahimo na kang inahan. Husto si Papa. Asawa ko. O kinahanglan nga ako mo'y mangisog. Bawion ako kung unsa may ako. Ngano niya ka sa amo? Ni ako. Aron bawion ako ang akong bana. Oy, naan mi mga anak, oy. Masa kinahanglan mi niya. Bisag unsa pa imong buhaton. Bana ko paghihapon siya. Og ako mo ay asawa. Ako siyang kuhaon tungod kay Duna na sa mi umaabot nga anak. Han, tinuod ka? Dili ka na mahitabo. Sige. Papilion ti ka. Ipabilanggo ti ka. Og mudako ang imong mga anak nga way ilhong inahan. O hunongon nimo imong pagpakabuang sa kumbana. Ayaw ko kagita day na. Kung sa mga unang higayon di pasagdan ti ka. Karon dili na. Kuhaon ko na kung unsa may ako. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.